Ato karong Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Duha ka lalaki ang gidala sa detention facility atol sa Semana Santa human nagbugno sa barge sa Samal Island sa Davao del Norte ni adtong Biyernes Santo. Samtang 23 ka pasahero angol sa bangga sa Davao City. Ano ang report ni Jandy Esteban? Diretso sa police station, ang duha ka motorista human nagbugno sa barge sa pantalan sa Barangay Kinawitnon sa Samal Island, Davao del Norte nitong Biyernes Santo. Kani, mitabang na sa pag-uwang sa duha ang mga personahe sa Task Force Davao o Philippine Coast Guard. Ang hinungdan sa away sa duha, nagkabikil ra human nagdinutdutay pasulod sa barge. Maragit-gitan lang sa sulod sa sulod sa barge. Kita mo mga kapuyat pa. Nahusay na ang duha, apan iduso matod pa sa kapulisan ang kasong alarm and scandal batok sa dalambigit aron dili pamarisan. Ang duha nag-Holy Week sulod sa detention facility. Wala na sila mihatag og pahayag. Doon nagka-settle na sila amicably. Ang sala nila sa matag-isa, okay na. Pero ang sala nila sa komunidad, sa society, wala pa. Kaya pailan namin sila kaso. Samtang ni adtong Huwebes Santo, April 17, daling gidala sa ospital ang 23 ka mga pasahero sa duha ka public utility jeepney dihang naaksidente sa lanang Barangay Vicente Hizon, Davao City. Base sa investigasyon sa Davao City Police Office, ang duha pareho matud pa nga misubay sa samang direksyon, southbound, sa daang Maharlika Highway sa nasangpit nga lugar. Miwahing patuo ang nag-una nga jeep aron mupanaog og pasahero dihang nabundol kini sa nagsunod nga jeep. Samdan ang driver sa mibundol nga jeep ug ang 23 ka mga pasahero. Hinuon gilayon silang gidala sa Southern Philippines Medical Center. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV nga makuhaan og pahayag ang duha ka driver. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Jandy Esteban, 1 Mindanao.